Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers Meeting Tibok na kalibot. Atong tulumanon oras sa atong Padaran ko silang isyu na walay kalabutan sa kawas. Magdisidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po o iya sa Diyos. Ang inahan kaya ariglaran ang napulog na mga anak. Pinako kalimutan yun sa Ginoo. Nga kanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong S. Media Ministry, Cagayan City, makigkawang kaninyo nining pipila ka mga gutlo alang sa atong divine service nining adlawng igpapawray. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos nga naa ka sa mga langit. Salamat sa mga mensahe nga mong gibilin sa imong mga manalagna. Nga pinaagi sa barang kasulatan, among matunan ug among masabtan ang dagat sa panahonan nga naa na gayud kami sa tumoy sa kasaysayan niini. Gamita ang tibok nga iglesia sa pagdala sa mensahe sa kaluwasan. O Diyos, hilabihan na kadautan ang kalibutan nga among gipuy-an. Papahuwayan na kami pinaagi sa imong pagbalik. Malang Espiritu, bukod sa ikaw sa tibok naong sa yuta, kaming tanan nga nagapaminaw sa imong mga pulong. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus Manluwas. Amen. Greetings alang sa Country Garden Church, Apopong, General Santos City. Salamat sa inyong pag-imbitar kanamo ni atong miaging Sabado. Labaw sa tanan mga kaigsuran, paminawan ninyo sa atong dugang katinawan karong nga semana. Karong nga semana, dugang katinawan. Kay among gi-feature ang usa ka nakapaminaw sa atong YouTube channel nga 5 years na niyang subaybay. Wala siya background may tungod sa atong simbahan. 5 years na niyang subaybay. Ug niya 5 years na pud niya nga pag-attend sa atong church. Ug finally, sa akong pag-adto didto sa Country Garden Adventist Church, decide siya alang sa bautismo. So naa diha karon nga semanaha ana diha ang atong interview sa atong nabaptize pinaagi sa atong YouTube channel. Mga kaigsunan mo padayon kita sa libro sa pinadayag. Ako na encourage ako nga ako ning i-present tungod kay kumon kaayo nga ang atong mga kaigsunan sa iglesia kanunay makadungog niini. Mensahe sa tulo ka mga manulunda. Ang mensahe sa unang manulunda, ang mensahe sa ikaduhang manulunda, ang mensahe sa ikatulong manulunda. Karon igsoon atong tinagsaon pagtuon unsa ang mensahe nining tulo ka mga manulunda. Una, ikaduha, ikatulo. So magsugod kita sa mensahe sa unang manulunda. Unsa may mensahe ni ining gitawag mensahe sa unang manulunda. Alang sa unsa man kini. Kanus amang kini iwali mga kaigsunan. Ang atong kay text makita nato sa pinadayag 4:6. Og unya nakita ko ang laing manulunda nga nagalupad ibabaw sa kahanginan. Nga dunay dala nga maayong balita nga walay katapusan. Nga igasibya kini sa mga tao nga nagpuyo sa yuta, sa matag nasod, matag tribo, matag sinultihan ug pundok sa mga katawhan. Kining maong unang manulunda adunay walay katapusan nga maayong balita. Igawali sa tanang mga katawhan, grupo sa mga katawhan, tribo sa mga katawhan sa nakalaing pinulungan. Versikulo 7. Ug unya nadungog ko ang dakong tingog. Kahadlo kay ang Dios.
ihatag kaniya ang himaya tungod kay ang takna sa paghukom niabot na. Ug simbaha siya nga nagbuhat sa langit, yuta, dagat, tuburan sa tubig. So mga kaigsunon mo ni ang atong pagatunan. Minsay sa unang manulundan. Sa dinhi pa si Cristo sa yuta, nagwali siya may tungod sa tagna sa katapusan ng mga kapanahunan. O iyang gisulti sa Mateo 24:14 nga kung matapos na pagwali ang mayong balita sa tibok kalibutan, nan moabot na ang katapusan. Ang kining tagna nga gisulti ni Hesus nga mayong balita mulukop na sa tibok kalibutan, moabot ang katapusan. Niya na igsoon ang mayong balita sa pinadayag 14. Mao na niya ang ilan nga kumukaylap na matapos na ang kasaysayan sa kalibutan. Nagkapasabot mga kaigsunan nga niining panahuna sa katapusan nga kapanahunan ang Diyos magpadala og mensahe sa mga tao sa tibok naong sayuta, mensahe alang sa pagpasidaan. Ug kini nga mensahe mga kaigsunan gidala sa usa ka simbolo sa tulok ka mga manlunda nga nagalupad ibabaw sa kalangitan nga mao'y nagproklamar sa walay katapusan nga maayong balita ngadto sa nagpuyo sa tibuok naong sayuta. Wadto ta igsoon sa unang manulunda. Unsa man ang mensahe sa unang manulunda? Ang mensahe niya, walay katapusan nga maayong balita. Iwali sa tanang nagpuyo sa kalibutan. Kinsa man kini mga tao nga nagpuyo sa kalibutan, ga kanunay atong makutlo. Sila maong nagasimba sa mananap nga mapintas sa pinareg 13. Nagapasabot igsoon nga ang mensahe sa unang manulunda, mensahe kini sa nagakahinapos na ang kasaysayan sa kalibutan. Busa, ang mensahe sa unang manulunda, mensahe kini alang sa dili tumutuo, alang sa nagsimbag di mananap nga mapintas. Dili kini mensahe alang sa mga tumutuo. Apanigsoon, ang mga tumutuo mo'y magdala ng mensahe alang sa dili tumutuo. Busa kining mensahe sa unang manulunda alang sa dili tumutuo, mao kini ang magatakop sa kasaysayan sa kalibutan. Apan kining maayong balita nga walay katapusan, walay kalahian sa maayong balita nga giwali ni Apostol Pablo. Gani, kining walay katapusan nga mensahe sa maayong balita, walay kalahian sa giwali ni Pedro guban pa sa panahon sa Pentecostes. Igsoon, usaray maayong balita, spiritually speaking. Busa kining maayong balita nga igawali, mga kaigsuonan, dili kini bag-ong maayong balita. Gitawag lang kini eternal gospel. Kining maayong balita, mga kaigsuonan, unsa man ang sulod ini. May tungod kini ni Kristo. Ang iyang pagministeryo dinis kalibutan. O unya, pagsaka niya sa langit, gibalik ang himaya ngadto kaniya. Kay diri sa yuta, anak siyang tao, pagsaka niya ang langit, pagkabanhaw, balik ang iyang status, anak sa Diyos. O kining maayong balita nga walay katapusan, mao kini ang balita metod sa kamatayon ni Hesus, sa iyang pagkabanhaw, o sa iyang pagsaka. O kini usab, mao niya maayong balita nga pagsaka ni Hesus, siya mo'y nagpataliwala kanato og sa amahan, og unya ang paghukom, mauna ang pagpataliwala ni Hesus. Dayon, kining maayong balita, mao niya may tungod sa ikadawang pag-anhi ni Hesus. Walay kalahian. Ang maayong balita kaniadto o kining pinadayag.
walay kalayan. Busaw nga kaigsunan, kining walay katapusan nga mayong balita, dili ni bago nga balita. Apan kini mao ang pinakakusog nga pagwali sa mayong balita. Pinakakusog nga pagwali sa mayong balita. Aron kini padulong na sa pagtakop, sa pagtapos sa kasaysayan sa kalibutan. Kini diyang mensahe sa katulong manulunda, mo na yung katapusan nga pagproklamar sa mayong balita ngadto sa kalibutan nga magtawag sa tanang mga katawhan nga mubalik sila pagsimba sa buhi nga Diyos. Busa ang pagwali niining walay katapusan nga balita nga gidala sa unang manlunda mga kaigsuonan, dili paulahi ang tanan. Ang makasasala adunay panahon nga sila makahinulsol o makadawat og kaluoy og grasya sa atong Dios. Kinsa man kining unang manlunda. Sa panayag 11, si Apostol Juan gisultian o giingnan siya. Prophesy again. Pagtagna pag-usap. Alang sa mga tao, mga kanasuran, ug mga sinultian, ug mga hari. Kita mo nagsun, may paralil kinsa pawulian sa unang manlunda. Si John the Apostle, mga kaigsunan, ginan, pagtagna pag-usap. Unya, isulti sa mga tao, sa mga kanasuran, ug sa mga sinultian, ug sa mga hari. Ang tahas nga gihatag kang Apostol Juan, dili niya makaya nga sira. Prophesy again. Busa igsoon katong tahas nga gihatag kang Juan, mao kini ang tahas nga gisalo sa iglesia. Aron mahimo nga ang pagwali sa may balita mulukop sa tibok nga kalibutan. Dili makaya og si Juan ra mao'y magwali. Busa, pagsugo kang Juan nga ikaw magtagna pag-usab ngadto sa mga katauhan, sa mga sinultian ug mga tribo, tahas kini nga gihatag sa iglesia. Aron mulukop ang mayong balita sa tibok naong sa ito. Pagpasidaan sa umaabot nga pagsira sa kaluwasan. Ang mananap nga mapinta sa panayag 13, gihatagan og katungod. Ibabaw sa matag tribo, mga katawhan, mga sinultian ug mga kanasuran. Ug unya, tungod nini, ang mga tao didto na nagsimba sa maong mananap nga mapintas. Kaya ang yawa, maoy nag-auhag niini. Busa, tungod kang mananap nga mapintas, mukusugman ang iyang gahom nan mga kaigsunan. Mausap niya ang panahon nga ang i-counter sa gahom sa mananap nga mapintas, mao ang walay katapusan na mensahe. Busa, dayag kaayo na kining mananap nga mapintas, paghitabo kini ngadto sa katapusan nga kapanahonan. Ipa-counter kini sa mayong balita nga atong gidala, nagpasabot nga kining maong balita nga gidala sa unang manulunda, mensahe kini sa katapusan nga kapanahunan. O kining mensahe sa unang manulunda, by the way, akong balik ko na, ang manulunda dili ni literal na spiritual angel. No. Messenger. Si John mo'y messenger, ug unya gihatag ang katungod sa iglesia. Bosa, ang iglesia mo'y manununda ingon nga messenger. Gusto na ko na ipatinaw ka ninyo. Adunay duha ka mga pagpadasig. Una, kahadlo kay ang Diyos o gihatag kaniya ang himaya. Dala kini igsoon sa Bisayas kaluwasan. Kahadlo kay ang Diyos o gihatag kaniya ang himaya. Ang paghadlok sa Diyos mo kini ang atong
suod nga relasyon diha sa Dios. Pag-ingon himaya siya, nagapasantok mga kaigsunan nga mahimaya nato ang Dios kung kita matinud-anon nga magsunod sa iyang kasuguan. Ang tao igsoon nga moadto sa Dios uban sa kahadlok, mabuhat lamang kini niya kung siya nakaila nga kining iyang giduolan nga Dios mao ang gamhanan nga nagbuhat sa tanang mga butang sa kalibutan. Pinareg 11:13, pinareg 15:4. Busa, ang pagkadlok sa Dios mo ni ang maghatod sa tao sa paghinulsol. Kay iyang giila nga ang iyang giduulan mo ang nagbuhat sa tanang mga butang. Sumulungtad kini sa paghinulsol. Pinareg 16:9, pinareg 11:13. Busa igsoon, ang pag-ingon kadlok ang Dios, buti pasabot nga atong tagdon ang atong Dios sa seryoso gayod. Ug unya kita mo desider gayod nga mutalikod sa kalibutan nga atong gikinabuhian. Kadlok ang Dios, mao kana ang atong pag-establisar og relasyon ngadto sa atong Dios. Nga atong ihatag ang total nato kinatibukan nga pagtugyan sa atong kinabuhi. Ug unya ang Dios mahimaya kung ang atong pagkinabuhi ana-ana sa pagka masinulundon sa kasuguan sa Dios. Kini igsoon nga hangyo sa Dios, pinagi sa unang manulunda nga mao ang pagkahadlok sa Dios o paghatag kanang himaya, nganong kadlukan ng mga Diyos, o gihatag himaya, may rason. Tungod kay ang taknas paghukom ni abot na. Kining taknas paghukom, mo kini ang unang ang sa paghukom sa atong Diyos. Mo kini ang gitawag investigative judgment. Mo kini ang gitawag pre-advent judgment. Nga didto kini mahitabo sa langit ang paghukom sa dili pa mubalik ang atong Ginoo. Busa kini ang paghukom miabot na. Ang taknas paghukom miabot na. Nagapakita igsoon nga ang actual na paghukom na hitabo na, apan ang execution wala pa. Pareha gud sa atong yuta na judgment sa Supreme Court. Nabuhat na ang judgment sa Supreme Court. Ang gihulat na rate of execution. Monigson, ang taknas paghukom niabot na. Meaning to say, nagsugod na, nahitabo na ang paghukom. Pero wala palang gi-execute. I-execute kini tapos sa usa ka libo ka tuig. Pinareg 20, 11, pangos 15. Busa igsoon, pag-ingon nga ang taknas paghukom niabot na. Naghimo na og paghukom didto sa langit, investigative pre-advent judgment. Mausab ang pagproklamar sa walay katapusan nga maayong balita nga mulukop sa kalibutan. Maura ang katuyuan mga kaigsunan nga pag-abot sa paghukom o pagwali sa mayong balita nga walay katapusan, mao kini ang paghimog linya, usa ka linya o sa kautlanan taliwala sa mga tao nga mituman sa Dios o sa mga tao nga misupak sa Dios. Sa Ecclesiastes 12:13 o 14, ngano nga kita mangandaman sa paghukom? O ngano man nga kita mahadlok man kita sa atong Dios. Aniya? Kahadlok ang Dios ug bantayan mo ang iyang mga kasuguan. Kay ang Dios magabutyag sa tanang binuhatan sa adlaw sa paghukom, matinago manag madayag, mamaayo manag madautan. Mao ni igsoon ng katarungan. Nga atong isibya kini nga mayong balita nga nahitabo na ang paghukom sa langit.
paghukom nga investigative, paghukom nga pre-advent judgment. Kaya diha igsoon, mabutang na ang utlanan, taliwala sa mga katawan sa Dios ug taliwala sa mga tao nga walay pagtagad sa aton Dios. Importante kini nga atong isulti ang mensahe mitungod sa adlaw sa paghukom. Nganuan 2 Corinto 5:10. Kay kitang tanan mo atubang sa hukmanan ni Kristo, og ang matago sa kanato makadawat sumala sa atong nabuhat, mamaayo manag madautan. Sigson, importante yun ang pagpaybalo nga naitabo na ang adlaw sa paghukom, nagpadayon hangtod karon. Busa, ang gitawag everlasting gospel, pagwalik kinis katapusan nga kasaysayan sa kalibutan. Apil diha ang pagwali sa doktrina mahitungod sa paghukom investigatiba. Mao kini ang paghukom sa dili pa mobalik si Kristo. Sa dili pa mobalik si Kristo, separated na. Gilain na ang mga katawhan sa Dios ug dili iyang mga katawhan. Ikaduha nga pagpadasig. Simbaha siya nga nabuhat sa langit ug yuta, dagat, tuburan sa katubigan. Kini nga may saigson apil kini sa everlasting gospel. Kaigson sa katapusan nga kasaysayan sa kalibutan, ang central issue nga tubangon sa mga katawan Diyos, sa katawan sa Diyos, mauman ang issue sa pagsimba. The central issue will be worship. Ang issue nga atong ginapaabot sa katapusan mga adlaw, dili issue nga kita did-an pagsimba. Apan ang issue mo, kinsa man ang atong gisimba. Mo nang issue son. Busa kini nga pagwali sa may balita nga walay katapusan, alang kini sa katapusan nga sa kasaysayan sa kalibutan nga mabahin na ang mga tao. Sila nga nahadlok sa Dios o nagsimba sa matod nga Dios, pinarag 11:1 o 18, pinarag 14:7. Mao na ang mga katawhan sa Dios, nahadlok sa Dios, nagsimba sa matod nga Dios. Sa pikas kabahin, pinarag 13:4-8, pinarag 14:9-11. Mausab ang mga tao nga nagdumot sa kamatuoran. Sila maong magsisimba sa dragon ug sa mananap nga mapintas. Ug kung ang tibok nga kalibutan, dito na mo sunod sa mananap nga mapintas, og sa gahom sa yawa, sa pinarag 13:12. Kinigso nagatudlo nga kasaysayan sa kalibutan na ana sa atong atubangan. Ugun niya ang mga katawhan sa Dios sa katapusan nga kapanahunan. Makaplagan. Nga doon na sila kinatibukan nga pagtugyan silang kinabuhi ngadto sa Dios. Nga andam sila mutuman sa kasuguan sa Dios. Ugun niya kinig mga katawhan sa katapusang mga adlaw. Dili lamang nga sila nagtuman sa kasuguan nga kaigsunan. Apan doon na ilang gitipigan nga adlaw nga igsisimba. Simbaha lamang ang matod nga Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Kay kini nga adlaw nga igpapahulay, nga gitipigan sa mga katawhan sa Dios. Mauman ang ilhanan sa mga katawhan sa Dios. Exodo 31:13-17, Ezekiel 20:12 ug 20. Sigson, ang mga katawhan sa Dios sa katapusan nga kapanahunan, nagtuman sa kasuguan sa Dios, nagsimba sa maglalalang sa tibok universo, o gitipigan nila, gibantayan nila ang adlaw ipapahulay, kay mo kini ang marka sa mga katawhan sa Dios. Kung ang pagsimba mo ang sentral nga isyu sa katapusan nga panagbangi, nandi ta matingala ngano ang Dios nagpadala niining
maayong balita sa katapusan nga kapanahunan. Nga nag-auhag sa mga katawan sa kalibutan, nga maninuod sila sa paglagad, sa pagsimba lamang kaniya, nga naglalang sa tibok universo, kay siya lamang mo'y takus sa atong pagsimba. Pinadeg 14:7, pinadeg 10:10, pinadeg 22:8 paingon sa 9. Unsa man ka mahinungdanon, kining maong pagpadasig sa mga katawan sa Diyos sa pagsimba. Unsa may ka mahinungdanon ini, ganong ipadasig mangyud kita, nga moray atong simbahon ang Diyos nga naglalang. Nga naman, 1, duhanin katarungan. Kay kining mensahe sa pagsimba sa matuod nga Diyos, nga mo'y nagbuhat sa tibok universo. Igo nga panahon, nga may kuyanap ang pagtulunan sa sinsya kunuhay sa ilang theory. Ngang tanang mga butang na himugso pinagi sa evolution. Pagdagsang sa pagtulunan sa evolution, kinahanglan i-counter kini sa walay katapusan ng mayong balita nga ang atong simbahon ang Diyos ra gyud nga naglalang sa tanang mga butang. Kay kung pasagdahan nato kining evolution, mukunhod ang pagtuos mga tao ngadto sa Dios. Dili naton ibation karon kay niata sa atong Pilipinas. Pero kung makadto lang unta mo sa Europe, inyong makita nga mga tao materialistic, mga tao dili butog Dios, mga kaigsoon. Ngano man na tungod sa pagdagsang sa pagtulunan sa gitawag og evolution. Pagkuyanap sa evolution, ato usab naiwali ang walay katapusan ng mga balita nga nag-auhag sa pagsimba sa maglalalang nga matuod nga Diyos. Ikaduha nga kamahinungdanon sa pagpadasig kanato sa pagsimba sa atong Diyos. Nga naman, kaya pagsimba sa matuod nga Diyos nga naglalang sa mga langit ug yuta, dagat, katubigan ug mga tuburan, kiniigsoon may koneksyon sa ikaupat nga sugo sa napulo ka sugo. Pag-ingon sa pinadayag, simbaha ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug yuta, dagat, katubigan ug mga tuburan. Kiniigsoon adunay koneksyon sa ikaupat nga sugo nga mao ang adlaw igpapahulay. Kay ang ikaupat nga sugo mga kaigsunan nag-awhag sa mga tao nga balaanon kini nga adlaw. Nganuman, tungod kay ang Dios, Exodo 20 versikulo 11, sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang mga langit ug yuta, dagat ug ang tanang butangan niini, og siya mipahulay sa ikapito ka adlaw. Nakuha niyong puntigson? Pag-iwas pinadeg, simbaha lamang siya nga nagbuhat sa langit, yuta, tubig, tuburan, may koneksyon ka na sa napulo ka sugo, ikaupat nga sugo. Nga nagingon, bantayan mo igpapahulay, kay sa anong kaadlaw gibuhat sa Dios ang langit ug yuta, tubig ug ang tanang nga nini, og siya mipahulay nining ikapito ka adlaw. Kita mo na igsoon ang koneksyon? Busa, kining pagkasama-sama igsoon, sa mensahe sa unang merlunda o sa ikaupat na sugo, mauman ang pagtawag sa pagsimba sa matuod na Diyos nga nigsoon. Kining mensahe sa unang merlunda sa pagsimba sa Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang konteksto na gikan sa ikaupat na sugo sa napulo. Kay naadya ang narrative sa paglalang sa kalibutan unom kamang adlaw. Pagkay kapito, may pahulay ang Diyos. Igsoon, si Apostol Juan, gihimon niyang dayag kayo klaro nga ang pagmantala sa maayong balita nga walay katapusan, alang sa mga katauhan sa katapusang kasaysayas kalibutan,
Kini nga mayong balita, nag-aapil kini sa pagsimba sa Dios nga naglalang sa kalibutan. Nga aduna kini konteksto mahitungod sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Mori ta igsoon sa pagsipong na pagsumada sa ato nga pagtuon. Igsoon, ang mensahe sa unang manlunda gipalanog lang ang panamilit nga mensahe ni Moses sa diha nga hapit na musulod ang mga Israelhanon ngadto sa yuta sa Kanaan. Akong balikon. Ang mensahe sa unang manlunda nga simbahon ang Diyos, kadlukan ang Diyos, maghimaya sa Diyos, ug simbahon ang nagbuhat sa langit ug yuta, gipalanog lang ang farewell address ni Moses. Kay si Moses wala man makauban pagtabok sa Jordan River. Nabilin man siya diri sa pikas nga tampi. O naghatag siya tugon sa mga Israelhanon. So gipalanog lamang kini sa unang manlulunda. Unsa man ang farewell speech ni Moses sa mga Israelhanon. Aniya, mga kaigsoon. Determine sa 11. Ingon niya kung makatabok na mo diha sa yuta asahan. O ang inyong balay puno na sa mga abot sa inyong yuta. Nga kaniadto wala mapuno pa sa kita nagabiyahe pa sa kadalanan sulod sa 40 ka mga tuig. O ang inyong atabay puno og tubig nga dili kamo mo'y nagkalot niini. O ang inyong kaparasan og mga olibo nga wala kamo magtanom apan naa na karon naa na sa yuta. O kung makaong kamo og mabusog, farewell address na igsoon ni Moses. Nang pagbantay kamo kay basig malimot kamo. Kinsang dadala kaninyo gikan sa yuta sa Egipto, pagawas sa balay sa pagkaulipon. Determine sa 12, padayon sa teksto. 13. Ayaw mo kalimot. Kinsang nagkuha kaninyo gikan sa pagkaulipon sa Egipto. Ang Ginoo nga Dios kahadlokin ninyo. Igsoon niya na. Mao nga naging ko kaganiha. Nga ang mensahe sa unang manlunda nga kahadlokin ang Dios ihatag himaya. Nagpalanog lang ang mga manlunda gikan sa farewell speech ni Moses. Way laing naglukat kaninyo gikan sa pagkaulipon. Busa, ang Ginoong Diyos mo'y naglukat kaninyo sa pagkaulipon. Busa, kahadluki siya. O kamo mag-alagad kaniya. Pinaagi siya ang ngalan kinahanglan nga kamo musaad karon. Mga kaigsuonan, dini atong makita nga diay ang wali sa manulunda. Ang wali nga gadala sa atong iglesia nga mong manulunda igsoon sa pinarag 14. Kahadlok ang Diyos. Himayaan siya. Siya nga nagabuhat sa langit ug yuta. Kayo takna sa paghukom niabot na. Igsoon, gipalanog sa manulunda, unang manulunda, ang farewell address ni Moses. Kahadlokin ninyo ang Diyos. Usa ang pagkahadlok, magtumang kita sa iyang kasuguan. Unsa ang paghimaya, mga kaigsuonan? Ang atong pagkamatinumanon, mao ang atong puhunan sa atong pag-alagad. Po sa mga kaigsuonan, ang tawag sa pagkahadlok sa Diyos, mao ang pagtawag nga makataon sa Diyos, magbantay sa kasuguan ug walay laing simbahon, siya ra gyud ug wa nay lain. Ang libro sa Ecclesiastes, tinaw kaayo mahitungod unsa ang pagkahadlok sa Dios. Ecclesiastes 12:13. Kahadlok ang Dios og bantayan mo ang iyang mga sugo kay kini mo'y kinatibuk
ang nakatungdanan sa tao. Busa igsoon, ang minsay sa unang manlunda nagadala dili lamang mahitungod kang Ginosos, kung dili nagadala sa minsay sa pagbantay sa kasuguan, sa minsay sa pagbantay sa adlaw ng igpapahulay, sa minsay mahitungod sa adlaw sa paghukom. Kay kini nga minsay igsoon, mao kini ang tibok ng katungdanan sa tao. Sa dili padiay, matapos ang kasaysayan ng kalibutan, ang Diyos nagatawag sa katapusan nga higayon. Sa tanang mga nagapuyo nining kalibutan, ni anak kita karon, kita na mo'y manlunda nga nagdala sa minsay. Dili espiritual nga manlunda, physical nga manlunda. Kaya pulong manlunda nagdala sa minsay. Kita na mo'y nagdala sa minsay. Sa dili patapuson ang kasaysayan sa kalibutan, muadto kita sa tanang suok sa kalibutan, maghangyo. Ngaunta ang makatawan sa Diyos, makabaton sa paghinulsol, o makadawat sa eternal gospel, mga kaigsoon. Dili paulahi ang tanan. Ang mga tao aduna pay higayon, nga mutalikod sa kalibutan, o mudawat sa pagpasaylo, o sa grasya. Unya, kung matapos na ang kasaysayan sa kalibutan, pinaagi sa pagwali sa mayong balita, matapos na ang kasaysayan sa kalibutan, pagbalik sa atong Ginoo, luwason kita ngadto siyang ginarian. O unya kita maghugyaw sa pag-awit sa alawiton sa 144,000. O kining alawiton nagaingon pinadag 15,4. Kinsa man ang dilam hadlok, o Ginoo, og maghimaya sa imong ngalan. Ikaw lamang og wa nalain, kay balaan ikaw. Og ang tanang mga nasod mo ana kanimo og magsimba kanimo. Kay ang imong pagkamatarong napadayag na sa tibok naong sayuta. Pinadag 15,4. Igsoon, kining tanan nga mga paghitabo, lumalabay. Seryoso na ang panahon nga atong gipuyan. Final proclamation sa mayong balita, mga kaigsunan. Mulihok kita ang tibok iglesia. Imantala na to. Kahadlok ang Diyos. Himaya siya. Ang pagkahadlok, mga kaigsunan, mga pagbantay siyang kasuguan, kay tibok kini nga katungdanan sa tao. Ug atong isulti nga paghukom misugod na ni atong 1844 nagsugod na ang pre-Advent judgment. Ug atong isulti, mga kaigsunan, wala ay simbahon. Ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ug unya wala ay simbahon, siya lamang. Kay siya ni pahulay sa adlaw nga ikapito, nga mong adlaw nga Sabado, kini mo atong ipakaylap nga mayong balita. Panalanginan kita, nining katapusang tahas nga gihatag sa Dios niini nga iglesia. Kay kining iglesia mao kay nang manlunda nga naglalas minsay sa walay katapusan nga minsay sa kaluwasan. Magampo kita sa pagtapos. Gamhanan nga Dios, salamat nga karon amo nang nasabtan unsa ang minsay sa unang manulunda. Dili day kini bag-o. Apang gidugangan lamang kini sa pagpasanto. Nga ministry ni Hesus, mo lamang ang bugtong paagi nga makaluwas kanamo. Mo hinungdan nga kami mahadlok. Diha siya nga tubangan. Kaya takna sa paghukom, miabot na. O Diyos, ang tibok namong katungdanan. Mao ang pagbantay sa tibok nimong kasuguan. Makapanudlo kami niinis tibok naong sayuta. O gunya makatawhan maghinulsol nga moduol diha kanimo. O Diyos, kung mabot ng kapanahonan, nga ni anay ikaw sa among atubangan, tuguti nga kami makaawit sa alawiton sa 144,000. Nga kini simbolo sa imong katawhan nga linuwas sa katapusang mga adlaw.
nga mag-aawit sa pagdahig, nga wala laing simbahon, ikaw lamang kay takos ikaw na alagaran og simbahon. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus Manluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano, ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.